Vanessa, pagdali diha, uy. Basing maliit na sa inyong klase. Andam naman ko, ma. Oh, andam ka naman di ay. Kunya nga nuwa ka pa man mulakaw, ha? Naapamang ko'y giwat, ma. Kinsa may imong gipaabot. Day, Vanessa. Dali, day. Ito na ko, ma. Kaya naana si Day Lourdes. Uy, si Lourdes na imong gihuwat? Oh, ma. Mura, yun mong sumpay tinae. Pero may yun mong magkuyog ka na lakaw ninyo. Nahala, sige lakaw na kay basing maliit kas klase. Dayvan, dali na mga ta. Una lang tayo, uy. Napakoy buhaton, good. Unya na lang ko ng imong gibuhat. Mga unsa ta. Ako sa lagi ng tiwason. Sige, uy. Unya na lang kumukaon, ikaw manin mo. Pakonsensya, ay. Sige na lang, good. Mukaon na lang ko. Anak ba? Hey, Vanessa. Sige, mo kuya ni Lourdes, no? Ano di, ay? Siya tumboy niyo. Wa may tumboy na mo, good. Pulos mo, good, may babay. Atikin mo. Sige ka may tumboy. Di lagi ko tumboy. Tumboy ka eh. Taro kayo. Dili ka sabot sultihan nga dili ko tumboy. Gusto ka sumbagon, tika? Numbag nun. Tumboy lagi ka numbag mga. Ha? Tumboy, tumboy, tumboy. Balik tira, boy! Ikaw na tahon, tika! Naunsa ka, Day Vanessa? Naglagot ko ni boy. Nga naman? Gisungog mo ko niya nga tumboy ko na ko. Kaya magsigita ko'y kuyog. Pasag din na sila, uy. Dali. Mangandam na ta para sa itong graduation. Dali aras panahon day sa. Kanong abis klase, high school na ta. Lagi, Day, uy. O niya, asa man ka mas pila ka high school tay? Dili naman kumuskwela, Day. Ha? Nga naman day? Joke ra, uy. Muskwela, bitaw ko. Oh, lagi. Yawan lang ko da. Ayaw ka bala ka, Day. Ibupadayon kong skwela o ginahanglan nga classmate ka punta. Aron pa mi puntang maguyog. Kana ba? Dali aras panahon day sa. Walang hibaw high school na ta. Maugi, Day. Ay, mga gwapa. Hala, Day. Di Vanessa kagwapo niya. Recorded by X Thunder Gaming. Ay mga gwapa, pwede ko makigila-ilan ninyo? Pwede ka, Yumi ko. Ako si Lourdes, o ginikang kuyog si Vanessa. Hi Van, Hello. ako ulit si Jericho. Giganatan ninyo ha? Oba! Oba. Day, gwapo kis Jericho sa? Gwapo bitaw siya, day. Ganahan ko niya, Day. Ha? Day, una lang uli ha? Nga naman, dili ka makidungan ako. Dili lang, Day. Nga naman, day. Napaman may lakaw, Day, uy. Kinsa man imong kauban? Tanalis. Kamay magkuyog ni Lourdes, Jericho? Oh Van, Nga nung magkuyog man mo? wala ni may baw si Vanessa des? Nauyab na ta? Uyab naman ni Lourdes? Oh Van, mao nga ako na pirmi ang iyang kauban. Pasensya na ka, Day, ha? Okay na, day. Nakasabot na ko. Good luck sa inyong relasyon. Uy, unma-una. Ikaw na lang ding usay ining pauli ninyo kay nakauyab naman ka si Lourdes. O, lagi, ma. Unya dili ka magmingaw nga naanad ra ba ka nga imong kauban si Lourdes. Sukad pa sa mga bata pa mo. Mingaw sad maoy. Pero wa mo ko'y mahimo. Kay tuwa naman siya magkuyog-kuyog siyang uyab. Uy, wa man din is Lourdes. Hain man ka siya. Pani, noon sa deka. Ano yung taas mo na yung mong giwag? Kasi mong gipangit ka. Nakakita ka ni Lourdes yad? Siya rin mong gipangit ka. Oh, kay wa magit siya di siyang galingkuran. Ay, what na? Nag-inom na sabto, kauban ni Jericho. Ha?
Palagdi ko ah. Palagdi ko. Uy, day, naunsa naman yung taon ka, uy. Jericho, unsa man gibuhat mo sa akong amiga? Anong imo may gitulo ag inom? Ang samantala, Vanessa, eh? Siya ba tunay mo? Ha? Nga, bata tulog inom? Ganahan siya mo inom. Jericho, O ikaw, apil na mo, dere. ayaw ko galgala. Idili ko ni mo, mada. Delordes, tulungin ang imong bisyo, ha? At timan ang imong pag-eskwela. Palagdi ko. Palagdi ko. Delordes! Ha? Unsay inom? Kung tinuod ka ng amika, kuyog na mo mag-inom eh. Sorry, day, ha? Bisagot sa pa imong buhaton, dili ko ni mo mada. Amiga ta, dili ba? Oh, amiga ta. Pero nausab ka na. Dili ka na nga akong amiga nga buutan. Dako na kay kakausaban, Lourdes. Ani na lang. Kung gusto ka magpadayon ng atong kasuod, kuyog na ko. Mag-inom ta. Sorry gid kayo, day. Dili gid ko masugot sa imong gusto. Oh, mao ba? Kung mao na, magkalimtanay na lang ta. Kaya dili mo ka musugot sa kung gusto. Magkalimtanay na lang ta. Day, Lourdes. Ay, salamat. Kaya hapit ako maabot sa eskwelahan. Abi na akong maliit ko da. At saon, lugay mo ko nakamatagod. Dahil ba na sanay tabagi ko, Day? Day? Oh, Day, Lourdes, naon sa man ka? Katagal ni mabunog. Gikulata ko ni Jericho, Day. Unsa? Usa ka adik si Jericho. O giya ko gikulata. Ginuo ko. Day, tabagi ko, Day, be. Pagtawag kong pulis kaya ito'y panakop si Jericho. Asa man si Aaron? Di magtawag kong pulis. Ayaw ko gipapaliso, day! Ayaw ko gipapaliso, day! Labag ako ni mo! Sa una may gugma ko nimo. Pero sa imong gibuhat nako, wa na ko'y gugma nimo. Mo ni angay ni mo, Jericho. Mapriso ka sa pagkulata ni mo sa akong amiga. O mapunan pa ang kaso ni mo kay Adik, ha? Day, dali, day. Ako nagtambalan ng imong samat. Okay na. Humana na akong tambalan ng imong mga bunog. Pasaylo ako sa kong gibuhat nimo, Day, ha? Sa akong pagpasakit nimo. Ayun na nagwana-wanaan, day, oy. Ang importante, nga nabalik na nga tong kasuod. Salamat kaayo, Day. Onya, pag binuotan na, ha? Ayaw na pailad sa mga gwapo. Nya, bunugon na day ka. Nya, adik pag yun. Mao lagi, uy. Di na ako paila, Day. Kay dili sa ko gusto maguba ang atong kasuod. Salamat, day, Lourdes. Old friends meet again, wearing all the faces who fell apart. May mga panahon nga maglalis mi ni Lourdes, pero masatol naman sa dayon. Kaya amo mga ipatigbabaw ang among gugma sa usag-usa, isip man nagkikala. Sa pagkakaroon, may tagsa-tagsa na mi kapamilya. O nagpabilin gihapon ng among kasuod. Dinhi na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan, kaagi ni Vanessa nga taga Kapalong, Davao del Norte. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga nagulahan. Maybe this time. Maybe this time